sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nanausap kaninyo. Katapusan narong adlaw sa dili pa ta mosulod sa Holy Week, ugmang adlaw, Domingo ato nang himuon ang Bendita sa Lukay. Atong ipadayon og ampo nining misa ang kasulbaran nining kalibutanon nga pandemic nga COVID-19. Atong iampo sa Ginoo ang mga nataptan karon nga unta makahatagan silang dali nga kaayuhan ug ang tanan nga nagatiman kanila ang atong mga frontliners. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining santos nga misa pinaagi sa paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sudunga nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na mataw sa bunyag o pagpadayonon mo pagpanalangin sila nga gibunyaga na. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon, mao kini ang Ginoong Dios, waon ko ang katawhan sa Israel gikan sa nasod nga nagbihag kanila o tigumon ko silang tanan, dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang sa kanasod sa yuta nga naa sa kabukiran sa Israel. O kung na lamang kahari ang magbando kanila, kay dili na sila duha ka nasod o duha ka harian. Dili na sila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon pinaagi sa mga Dios-Dios o sa hugaw nila mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala o hiluan ko sila sa ilang mahimong akong katawhan o ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon na si David o usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo, badayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta, magipuy-an sa ilang mga ginikanan. Yuta kini nga gihatag ko kang hukog nga akong sulugoon. O dito, magpuyo sila ingon man sa ilang kaliwatan. Mao'y mamulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila o padaghanon. O ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako, uban kanila, ug ako mailang Dios, ug sila akong katawhan. Unya, isayran sa mga nasod, nga ako ang Ginoo, nagbalaan sa Israel, kung ang akong templo, anha na sa taliwala nila,
hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang akong pulong, ang pulong sa Ginoo sa mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo ng mga yuta ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Jacob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit, mutunga sila sa kinatumian sa Sion, maganayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo, ang trigo, ang bino, ug ang lana, ang kardiro, ang mga baka. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug musayaw, ang mga batanon, ang mga lalaki, ug usab ang mga tigulang. Timuon ko ang ilang pagpagutan nga kasadya. Lipayon ko, hupayon ko sila human sa ilang mga kasubo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And a light unto my path. You're the light unto my path. Ang Ginoo mana kaninyo, Manaw sa kanimo, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. mayaon ikaw o Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Jesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labang hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhanan naghimo magdaghang milagro? Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya, ug mangani ang mga Romanhon ug gun-ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas nga mao ang pangulong pari niya atong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo ug dili lamang alang kanila kundi aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw dito sa Judea, kundi miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim. Ginagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem
gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Jesus. Ug samtang nagpundok sila dito sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong una-una? Mutambong ba kaha siya sa pangilin? Ang mga kadakuan sa mga pari ug ang mga pariseo nagsugo na kung may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang gipangandoy o gisaad sa Ginoo para sa katawhan sa Israel sa dihang nagkatibulaag na sila, mao nga mahiusa sila pagbalik, maingon nga usa na lang kapanon. Mao na ang propesiya ni Propeta Ezekiel diri sa unang pagbasa. Nya kini maong plano sa Ginoo nga mahiusa ang nagkatibulaag nga katawhan sa Israel, natuman kini sa kinabuhi ni Kristo sa dihang nagpakatao na siya dinhi sa kalibutan. Pero mao ni ang importante kay natong bantayanan, mga igsoon. Kay kasagaran nato, hiusahon nato ang tao pinaagi sa atong abilidad, pinaagi sa atong gahom, pinaagi sa atong kwarta, pinaagi sa atong influensya o sa atong mga talento. Mo nang mahiusa ang tao, kasagaran inana kita. Pero ang paagi ay sa Ginoo para mahiusa ang tao, mao ang kamatayon. So ingon ani ang value sa kamatayon. Kanabitan na ay mamatay, di ba? Kung na ay mamatay, daghan gyud ang magkatigom basta na ay mamatay. Lahi gid siya kanang mag-birthday lang ka, kanang di pa ka mamatay. Nay mo tambong pero jutay. Tingali mga abot tingali mga 50 ka buok, labing daghan. Pero mamatay na ka, pastilan, gatos, abot pa 200. Magsige pag yung balik-balik og bilar, kaas kung kaayos pa init. Kay daghan kayong duol, basta na nay mamatay. Og tinaw kayo ni nga maong paagi o kining maong kamatuoran niining nahitabo karon sa COVID-19. Jutay ra biya kayo ang nangamatay sa COVID-19 ikumparar sa ubang mga sakit. Kanabang mga sakit nga naanad na ta or kamatayon nga naanad na ta. Sama sa akong gisgutan na sa una nga kamatayon nga kaning kuan, kanini asiyang abortion, 9 million guna, minilyon guna kada buwan. Na kada adlaw, labing minus, mga 130,000 guna ang mamatay sa abortion. Kanang vehicular accident, labing minus, tibo kalibutan, mga 100,000 kada buwan. Pero ang COVID-19, tungod kay bag-o siyang klases kamatayon, unya way pili, may man tong vehicular accident, kaya mamatay ato, katuramang gasakay motor kasagaran. Tagsara mang mamatay ang katong gasakay lig-on nga sakyanan. Pero kaning COVID-19, tungod kay kamatayon siya nga common sa tanan. Common. Ang resulta, daghang nahadlok. Ang unang nahadlok, ang katong dili gustong mamatay, ang mga sikat, ang mga powerful, o ang mga adunahan. Kay maumay gipanguna karos COVID. Ambot nga nung giuna sa sila, jutay ra may namatay sa mga pobre. Mo nang Ningos Kristo bitaw no katong iyang giingon ba sa 8 beatitude, di ba kauna? Bulahan kamong mga kabos kay ang mga kabos karon moy lisod-sudlan sa COVID. Ang COVID muli kay ato siya ato mga dato. Manang bulahan kamong mga kabos. Pero nga ko pasabot ani, kana bitang common nga kamatayon, kanang kamatayon bang way gipili? Maunay kamatayon nga makapahiusa. Ang kamatayon nga naay gipili dili makapahiusa. Kanang kamatayon nga way gipili. Niya, unsa man? Gusto ba ka nga mohiusa sa imong pamilya? Gusto ba ka mohiusa sa imong katilingban? Gusto ba ka nga mohiusa sa tanang katawhan? Ala, sige. Gamita ang gigamit ni Kristo nga mao ang kamatayon.
diri sa atong ebanghelyo, nahadlok sila nga laglagon sila sa gobyerno sa Roma, ang mga Hudiyo. Unya, nagtuo sila nga si Kristo makaimbitar og mga tao aron mo pabor ngadto sa gobyerno sa Roma aron laglagon sila ilang mga kaaway. Yan ingon dayon ang ilang pangulong pari. Kani bitaw mag-angat na ang Semana Santa, ang ako gidayong makuan dinhi, ang ako yung mura bang mapamalandungan ba? Kay musikat dayon ang pari, ang pangulong pari o ang iyang mga siyempre ang mga assistants nga pari. Nya unsa may gibuhat sa pangulong pari na si Caiphas, siya mo'y nagsuggest nga patyon si Jesus, na si Jesus lagi patyon aron mahiusa ang tanan. Muna ang una giyong mga tao nga nagplano nga mupatay ni Jesus mao ang mga pari. Kaning gawali ron kay pari man peligro ni. Pero ambot pariha ba kaming paria karon kaming mga Katoliko nga pari nga nagsunod ni Jesus. Pinalang sa nato mga Christian pastors. Pariha ba kaming batasan sa mga pari sa Hudiyo panahon ni Jesus? Labi na gyud panahon ni Caiphas. Kadtong mga paria, ang ilang batasan, una, kwarta ang ilang number 1 nga gihuna-una. Nga ang tanang kwarta dito sa templo nga ihalad, mao'y mas importante nila. Ana. Nya karon, kumusta man ming mga pari karon? Secret. Kaduha, gahom. Gusto kay sila gahom, kanang sila tahoron. Matod pa ni Kristo, gusto na silang magpaingon yun nga father, ana. Magsulob silang tagas nga piste. Tapos taas na ba sa niya kung gisulob? Niya, ang saman. Diwa may maiguan ni karon. Gusto og gahom. Niya, ikatulo, gusto sa sila og sikat. Kanang sila jud kuno'y tagaan o kanang ganing attention ba nga ang tanang tao mo tan-aw gid nila mo pakpak, gustong pakpakan. So mo ni ang ilang kinaiyas una niya kaupat na akong mensyonon kay importante ni siya ang ilang tigpakaron ingnon. Kana bang maayo lang musulti pero was buhat. Nakaroon ako ng hisgutan ng tulo, kaning hilig og kwarta, hilig og gahom, gusto magpasikat, o sa tulo, tigpakaron ingnon, ikaupat, tigpakaron ingnon, kay mauning kinaiyaha ang hinungdan nganong gipatay si Jesus. Pero pagka maayo gyud ni Jesus, hasta gani kining maong kamatayon niya, nga bunga sa mga sala, sa mga pari o mga pangulos katilingban atong iyang panahon, gihimo niya nga klasis kamatayon nga muhiusa natong tanan. Aron ta pakitaan nga in general ang kamatayon maogi agianan padong sa kaluwasan. Bisag unsang klasihas kamatayon, padong ginas kaluwasan. Nakaron giunsa man sad ni Jesus aron magamit niya ang maong kamatayon aron mahimong kaluwasan, bisan tuod bunga ni sa pagkadautan sa mga pari o mga pangulo atong panahona. Ang iyang gibuhat, gagamit siya, una, ang pagtuo. Ang pagtuo nga humanyag kamatay, mabanhaw siya. Ipirmi gini niyang i-emphasize. Moingon siya, ako patyon apan sa ikatulong adlaw mabanhaw. Mao na nga wa siya masukok adto mga tawhana kay ang iyang gusto nga human ko nila patyon ipasinati nako sa katawhan nga dunay pagkabanhaw. Mao na muagi taron sa Holy Week, timan-an nato nga human sa Holy Week naa dayoy Easter Sunday. Pasabot ana ang kamatayon mubunga og pagkabanhaw. Kaning kamatayon sa COVID-19, ug mataptan ta og mamatay ta ani. Mabanhaw ba ta? Yes, banhaw. Kanang kamatayon sa
Abortion. Mabanhaw ba ng bata nga gipatay sa inahan? Yes, banhaw. Ang kanang kamatayon sa vehicular accidents, kanang mga crash motor, banhaw gyapon. Ang pangutana, unsay kalainan sa pagkabanhaw nga gihisgutan ni Hesus human siya mamatay ug ang kabanhawan nga atong masinati. Ini kabanhaw nato mga igsuon, duha ang atong paingnan. Mabanhaw ta aron musud og langit o mabanhaw ta aron musud og impierno. Si Kristo ang iyang pagkabanhaw usa ra gyud paingnan. Mabanhaw siya aron musaka balik sa langit. Nakaron kung saan man nato aron siguro sa nga usara ang klases pagkabanhaw ang atong masinati iniguman natong kamatay. Siguruon nato nasama ni Kristo gamito nato ang kamatayon isip atong instrumento paghiusas mga tao. Mao ni akong gitawag og practice og patay-patay. Kana bang dili na bitaw ta magsigig tan-aw sa kwarta. Ang patay wa na man di na man interested sa kwarta. Ang kwarta ato na nang i-share. Hapit sa tumuto akong luha gatan-aw ko ni Isko, Mayor Isko na as YouTube nagasigi siyang hangyo sa iyang mga kaubang mga politicians labi na gyud sa mga senador, mga congressmen nga ibuhos na kuno ang tanan nilang natigom panahon nga sila naa sa maayong kahimtang. Ilang ibuhos ngadto sa mga tao. Dili mutago. Ambot nago ba sila karon okay ba? Di kuno mutago. Kuya sa nigingno sa kopader ibuhos na ang kolekta. Ana, ang kwarta ba? Kanang di na to pugngan labi na rong panahon na. Og mga matay man ta tungod kay nang hatag-tag hinabang kana okay kay na siya. Pasabot ang kamatayon atong himuon diha sa pagkamaalagaron. So dili ang kwarta tan-awon, ikaduha dili na ta magsigig upot anang kalibutanong gahom. Kana bang kita gihawd kay karon ang gamhanan karon mauna ang COVID-19. Nakita nato nga way kapuslanan ang gahom. Nanago ang mga gamhanan karon kasagaran kay di sila kapiog sa COVID-19. Mas gamhanan pagod ang alkohol kaysa nato. Munang hurot in tawag palit ang alkohol. Ikatulo kaning biyaan nato ang kasikat. Wala gyud namatay nga nindot patan-awon. Munang ilubong gyud na ang uban gani sunugog diretso. Wa na gyud naong nga ikapakita nga nindot. Ang namatay bati gyud. Sa ato pakitang tanan mo ang konta nga nothing ra gyud ko. Abog. Wa gini kapuslanan. So ang ato untang pagpasikat mas maayo pag atong gamiton sa paghimos atong isikataw nga sikat sa atong kasing-kasing nga sila maoy atong tagaan og atensyon dili ang atong kaugalingon. Ang katong ikaupat. Unsa gito ikaupat? Tigpakaron ingnon. Magpuyo na tas kamatuoran. Kala kamong mga babae, pagpakababae na mo ay mong pagsigig linaki diha. Kamusang mga laki, pagpakalaki, ayaw pagbinabay. Puyin kamatuoran, ang pari, magpakapari, di magpakaulitaw. Ang minyo, magpakaminyo. Ang bana, magpakabana. Dili muak nga mura og ulitaw, sige panguyab. Ang mga alagad sa gobyerno nga mao ang atong mga politicians magpakaalagad gid unta sila, dili maghawd-hawd nga mura sila hari. Ug kamisan mga pari di sad may maghari-hari. Kay hapit na ra ba mi di kamisa. Hurot na gining among tigom-tigom aning mga 20 nga dunot-dunot in town. Hurot na ni og ang mga sensiyo hapit na mga hurot. Karon di na lang may maghari-hari kay pobre ra gid tang tanan. Labi na kun moabot na ang hasmag sa katalagman. Mao na nga magpaubos tang tanan ug sama ni Kristo hangtod sa kamatayon mo niya tong puy-an mahimo na tang tinuod nga tighiusa sa katawhan
tinuod nga magbalantay sa katawhan nga giproklamar sa ato dinhing tubag sa salmo nga nag-ingon, ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Kining maong Ginoo mao ang Dios, magbantay kini siya kanato nga iyang panon nga liwat ni Kristo. Apan musalikway sa siya niadtong mga tao nga buot mo patay ni Kristo o sa mga hiyas na gibatunan ni Kristo. Munang likaya nato nga mahimo untatan killer, nga mahimutang killer ni Kristo. Unsaon man, mahigugma untatan magpakamatay sama sa kamatayon nga giagian ni Kristo sa mga apostoles o sa tanang mga santos dinhis kalibutan. Pagampo sa katawhan. Ang Dios mao ang atong magbalantay ug manluluwas busa puno sa pagsalig mudangog kita sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo bantay kami. Ginoo bantay kami. Alang sa tanang matuhuon, namulantaw sila sa kahiusahan ug kalinaw sa simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Alang nga natong tanan, nga maningkamot kita sa pagkapot sa kalinaw, kahiusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Alang ganila nga sila likway sa atong katilingban, nga magabaton sila sa paglaom ug pagsalig sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Alang sa mga masakiton nasyon nga mahupay sila diha sa atong pagduaw o pagkabuma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kahumot Obispo nga mabayaw nasa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi na mihalina, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo bantay kami. Amahan, tinubdan sa tanan, dungga ang among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa gugmang pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawala kita sa Ginoo ang sakripisyo ng sa iyong mga kamot. Alang sa pagdaig sa paghimay sa ngalan, alang usab sa ato kapuslanan sa lubong ng santos sa simbahan. Makagagahom ug tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi sa sakramento sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata ang mga gasa o maayong tinguha sa imong mga alagad aron pagbutan mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo o mapasaylo ang ilang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga nausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o patano. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan.
Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo og naghatag kanamo sa kusog o ganti, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo, pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan o nagsaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na itong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, nga niya nagsimba karon dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz di Manila, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa ta pagsangpit sa tulangitong Amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot hindi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala namo.
ug di mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang pagbuong himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kordero sa Dios, nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kanila. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng palawag kanimo, panagumulong mo lamang ang maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod ka nga anaa sa labing balaang sakramento. Higugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalam. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Hide me in thy wings, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wings, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita, o Ginoo, sa dakong pagpaubos, nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo unta kaming paambiton
sa imong kinaiya nga Diosnon, sama nga imo kami nga gipakaon sa imong santos na lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios, among amahan, isangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanaligdan mo kami batok nining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga kitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ini mga virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa kuamo. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya na nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit na mahibalik kung dayon ang kapiskay sa ilang paglawas. Ihatag ka namo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahaturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog pa. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnong panalipod. Magbalantay siya kanato. Ngato lang buhaton, muliwat lang kita ni Hesus nga magtan-aw sa kamatayon isip agianan sa kaluwasan ug kahiusahan sa katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kayo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dalo ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a Grateful heart give thanks to the Holy One. give thanks because He's given Jesus Christ, His Son.